Ladies and gentlemen, the Kawayan Kahamugawe Dance Troupe, together with the reigning Kahamugawe Festival Queen, Miss Rhea Suan Humauas. Ladies and gentlemen, contingent number 1, Tribu Kaukmaon. Anak, mao kini ang atong kamaisan. Mao kini ang atong panginabuhian. Anak, aniya kita karon dinhi para sa pagpananggi. Sukad pa kaniadto mao kini ang among pangita sa imong papa para sa atong inadlaw na panginahanglan og sa imong pag-eskwela. Tara na, magsanggi na kita. Nay, tay, salamat sa iyong sakripisyo. Ako pinagamutan niya ako mulampos sa akong pag-eskwela. Kaya akong kalampusan, maong ani sa iyong kagugi para kahamugaway atong pagpuyo sa umaabot ng panahon. Sa panggit-ngit, ang ako sa tawag pingit. Sa panahon nga tanan nagdikit, huwag yun mabati ang mga syagit. Sa pagsubang sa haring adlaw, kung paglawang maladaw, paningkamot at pauspaw, kahamugaway mapatigbak, mag-ius sa magdungan ay magsaulog sa kahamugaw. Syagit na sa kanun, kawayan magkaway sa kahamugawan. Oo, kawayan bisa nasang dapit tagipuyan. Oo, kawayan mo bunsang kultura kinuhuan. Ang pagtabang pagsalit di kalimtan, ang kahamugaway sa kawayan mo. Tuyog nga gipaabot sa katawhan, tumakas sa jog saway paglangan. Sa nun sa dili na mapungan, ang kahamugaway nga alang sa tanan. Yuki mais na kahapan, sa sayutang kadagat, sa kahamugaway makubanta, sayaw hataw magius, magius sa magdungan, magsaulog sa kahamugaw, syagita sa kanun, kawayan magaway sa kahamugawan. Oo, kawayan ko sa nasang gapit tagipuyan. Oo, kawayan mo bunsang kultura kinuhuan. Ang pagtabang pagsalit di kalimtan, ang kahamugaway sa kawayan mo. Kawayan, ang buyo nga pobre madatuman, may grasya nga gikan sa kahitasan, katawhan may kaalam, makabuutan, maong hamugaway ang tanan. Sa pagsubang sa adlaw, kung palaw ang malagaw, ikaw mo kauspaw, hamugaway patigaw, pag-ius sa magdungan ay magsaulong sa kahamugaw, siya kita sa kanun, kawayan pagmaway sa kahamugawan.
Ikalito kahamugawa sa bayan. O kawayan sa nasa kapitan lipunan, o kawayan o kung sa kulturang kinuhuan, ang pagtabang pagsaling ikalito kahamugawa sa Maukato ang contingent number 1. 3. Once again, contingent number 2, Tribo Mandaragat. Ang kadagatan sa pagligad sa kapanahunan, nahimong tuburan ug dalangpanan sa mga katawhan alang sa panginabuhian. Kini napuno sa kadalagman. Apan ang mga mandaragat, gihimo kining usa ka kadaugan tungod ug alang sa pamilya, kaliwatan ug kaugmaon. Ang bulog sa mga balon ug huyuhoy sa hangin, mubanlas sa kagahapon ug mukusok-kusok sa kaugmaon. Apan kining tanan magahatod og kadaugan sa unahan sama sa matahong nga mga balas diha sa labuhan. Ga, bibot, diyan na imong balon o. Sige, salamat ga Venus. Pag-amping baya mo diri ha. Ga, kung dili pa unta tungod sa kawadun, naabot unta nato ang atong gipangandoy sa kinabuhi. Bitaw ga no? Kung nagkahuman lang unta tag-eskwela, barko unta akong gisakyan karon. Ug dili baruto. Unya ikaw, busy unta ka sa imong aircon nga opisina ug dili sa pagbitbit sa planggana. Sige lang ga, bibot. Gitagaman sa tagbuutan, kugihan, ug bright nga anak. Nay! Tay! Naaraman tayo mo galabing-labing diya, uy! Murag yun mo og tikab. Lisod kaayong maukab. Kasweet sa akong tatay ug nanay, uy! Nay! Tay! Na ako'y surprise ninyo! Surprise! Wow! Kamayo gyud sa among dudong badur, uy! Liwat gyud sa iyang tatay bibot. Sa nanay Venus man good. Basta nak, si man gyud ang kuha nga kurso ha. Aron ikaw ang mopadayon sa naudlot kong hapangandoy. Dili ga uy. Dapat magnegosyante siya aron siya ang padagan sa kita nato sa dagat. Agoy ninyo nay, tay. Ayaw nung paglalis. Basta, akong i-promise nga dili ta mo pakyason sa atong mga pangandoy. Sige nak. Ga, managat usa ko. Ay sa tay, na ako ihatag ninyo ni nanay. Isip, inspirasyon nato. Imo ning kalot tay, kay ikaw ang kapitan sa akong kinabuhi. Ug imo sa ding pigibang nay, kay ikaw ang panudlanan nga andam kanunay muhatag sa akong paminahanglan. Kaya ako mag-alala, ipikit ang iyong matatangan. Pahinga muna, ako nang bahala. Basta lang isang ginagawa pa ba? Pahinga muna, ako na. Karon, nahimo na gyud kong successful nga seaman ug nagatake pud ako og business program aron masuportahan ang panginahanglan sa akong pamilya ug sa isla nga among gipuy-an. Inubanan sa kakugi, pag-ampo ug paningkamot, nakapot gayud ang kahapgawan. Ang mga syagi Sabay-sabay sa haring araw Kung pag-ako mang managaw Hindi ka mo nagpapang Hamugaw ay pati Babagyo sa magmamay Magsaon sa kahamugaway Syagi tayo sa kanunay Uyang nakaway sa kahamugaway
kasadyaw sa way paglangan. Minsan nun sa dili na mapungan, ang kahamukaway na alam sa tanan. Di may gustong taman, nasa sayo na kadagatan. Sa hamukaway magtubantan, sa'yo ihataw mag-iusa. Mag-iusa na tumahay, magsaon sa hamukaway. Siya kita sa kanunay, uyan ko ay sa hamukaway. Oo kaya, dyan asang gabit ang ikulian. Oo kaya, at kung saan tutulot tinuhuan. At panghabang pagsalay, hindi kalimtan. Sa hamukaway sa kawian. Sa kahit asaan, katauhan may kaalam, kabuutan. Maong hamukaway ang tanan. Sa pagsuban sa haring adlaw, bakong paglaong ang malantaw. Hingamot ipausaw, hamukaway pati babaw. Maghiyo sa magtumanay, magsaon sa hamukaway. Siyagtay sa kanunay, uyan kaway sa hamukaway. Oo kaya, san asang napit nitulian. Oo kaya, bakong sang tutulot tinuhuan. At panghabang pagsalit, di kalimtan. Sa hamukaway sa That was contingent number 2, Tribo Mandaragat from Naro National High School. The Municipality of Kawayan and Kahamugaway Festival 2024 would like to thank the following sponsors: Mastone Corporation, GTY,
katauhan may kaalam kabuutan maong hamugaway ang tanan sa pansubang sa haring adlaw bakong paglaom ang balantaw kahamot may pausbaw kahamugaway pati babaw pagriyo sa matuan may magsoon sa hamugaway siya kita sa kanunay buyan kaway sa hamugaway o kaya sa asang napit ang ginpulian o kaya ang pangsang tutulad ng huwan at pangabang pansalit di kaligtas sa kahamugaway sa o kaya sa asang napit ang ginpulian o kaya ang pangsang tutulad ng huwan at pangabang pansalit di kaligtas sa kahamugaway sa kawayan sa kahamugaway sa kawayan. Maukatong contingent number 3, Tribo Mandaragat from Sangguniang Kabataan Federation. Nagkahilusan at tinabangan nagtrabaho kaasan para sa lingkod na ani aming mga manaruhay sa bukid manuunong kapugiwan nagtrabaho karon para sa sunod na henerasyon.
adlaw Kung pulaw ang malantaw Paningkamot mo ipausdaw Kahamugaway sa baging tao Pag-iwas ang nagtunganay Magsaulong sa kahamugaway Siya nagtaas ang kanunay Uyan ang kaway sa kahamugaway Buong kawayan sa kasan Nagtitanipunan Buong kawayan Usang kulturang tinuhuman Ang pagtabang pagsaling Ikalintan Kahamugaway sa sa dilim na mapukan Ang kamukaway na alam sa tanan Mag-iwas ang pagtunganay Magsaulong sa kahamugaway Siya nagtaas sa kanunay Yan magkaway sa kahamugaway Buong kawayan sa nasang kapit Tinipunan Buong kawayan Tungkol sa kulturang tinuhuman Magtabang pagsaling Ikalindan Kahamugaway sa Ayan Pobre pagkasunan May tasya nagikan sa kalitaan Tauhan nag-aalam sa buhugan Maong hamugaway ang talan Pagtuwang sa ring adlaw Upayaw ang malantaw Ikaw mo'y paustaw Hamugaway mo'y patikang Pag-iwas ang magtukanay Pagsaulong sa kahamugaway Siya nagtaas ang kanunay Uyan ang kaway sa kahamugaway Buong kawayan sa nasang kapit Kahikuyan Buong kawayan Bukong sa kulturang tinuhuman Habang pagsaling Ikalindan Kahamugaway sa kawayan Mahal kanimo ang iyong katapan Tumuot sa bahagi Kasagitan sa Diyos Gusto ba kawayan Maukadto ang contingent number 4 Pundok sa nagkayusang mananayaw sa 1 DepEd. We would like to thank the following sponsors. SB member Arnold Cortez and family, Jeanette D. Cervantes. Ladies and gentlemen, contingent number 5, Tribo Mapasalamaton. Hari na. Ngata na tama, pa.
Salamat po sa paganhi, Mayor. Mayor, mangayo mi ginabang kayang among pananom, gipangaon sa mga peste. Ayaw mong kabalaka kay tabangan kamo. Na ako ipanghatag ng mga pangontra sa mga peste. Daghang salamat, Mayor. Dako gud ni ikatabang sa amua. That was contingent number 5. Tribo Mapasalamaton. Wiwix. Tribo Lamboanon. Sa kahit tasan, katawan may kaalam, pagkabuutan.
pagkahimugso nimo ni ining kalibutan, gikaluhaan ka ng daan sa maong suliran. Suliran nga maoy magduot kanimo para makabuot ang kahamugaway sa kinabuhi. Adunay duha ka managasawa nga nihaagom sa tumang kalisod sa kinabuhi. Walay makaon, walay mainom, ug walay tarong panginabuhian. Ug ang kasakit pa niini, ubos kaayo ang pananaw kanila sa uban nga tawo tungod sa ilang nahiaguman na sitwasyon. Apan, nahimong inspirasyon kini sa ilang pagpaningkamot aron sa umaabot. Muharuhay ang ilang kinabuhi o sila na unya ang mutabang sa mga tawo nga nanginahanglan. Graduate kita na mo tabang sa uban.
Uma.
gawing pati babaw Hiyo sa matuanay Magsaon sa hamugaway Salita sa kanunay Uyan mo kamay sa hamugaway O kaya sa asang Gabit ang gipuyan O kaya ang punsang Tutulad pinuhuan At pangabang pansalit Di kalimtan sa hamugaway sa O kaya sa asang Gabit ang gipuyan O kaya ang punsang Tutulad pinuhuan At pangabang pansalit Di kalimtan sa hamugaway sa Kawayan sa hamugaway sa Kawayan Mao kadto ang tribo Maguma from Tomas Rivera National Pundok sa makugihong banay ni Sulpicio T. Condor Sr. sa kahit tasan, katawhan may kaalam, pagbuhutan, maong hamugaway ang tanan.
Mao kadto ang pundok sa makugihong banay ni Sulpicio T. Condor Sr. Sa pag-usbaw o paghatag sa kaayuhan sa mga taong sakop niini. Contingent number 9. Hugpong sa makugihong pamilyang Itupin Kadapa.
Mao kadto ang hugpong sa makugihong pamilyang itupin kadap. Kung diin kini mao ang kinaiya sa usa ka kawayan. Contingent number 10. Pundok sa Kabatan-Unang Kanluranon. sa kahit nasaan. Katauhan may kaalam pagkabutan. Maong hamugaway ang tanan.
Panyez. Candidate number 2, representing Tribo Mandaragat from Naro National High School, Joy G. A. Makilan. Candidate number 3, representing Tribo Bangkero from Sangguniang Kabataan Federation, Kate M. Malagad. Candidate number 4, representing Hugpong sa Nagkahiusang Mananayaw sa One DepEd, Mavi Palanas. Yung nagipabot sa katauhan, kumangkasadyaw sa way paglangan. Minsan nun sa dili na mapugngan, ang kahamugaway nga alam sa tanan. Lugimay sistem ni kaman, kasa sa'yo nagkadagatan. Sa hamugaway mag-uban ka, sayaw ihataw maghiusa. Maghiusa magkumanay, magsaulog sa kahamugaway. Siya kita sa kanunay, uyan magkaway sa kahamugaway. Oo kawayan, san asang dapit ang gipuyan. Oo kawayan, upong sang kultura tinuhuan. Candidate number 5, representing Tribo Mapasalamaton from Malbog National High School, Danny H. Pareha. Sa kahit tasan, katauhan may kaalam pagkabuutan. Maong hamugaway ang tanan. Sa pagsubang sa haring adlaw, bagong paglaom ang malantaw. Panyong kamot may pausbaw, kahamugaway ang patig babaw.
number 6, representing Tribo Lambuanon from Velia Hermosa National High School. April Sheila Arsolon. Candidate number 7, representing Tribo Magoma from Tomas Rivera National High School, Hazel Jean Ponson. Candidate number 8, representing Pundok sa Makugihong Panay ni Sulpicio T. Condor Sr. from Sulpicio T. Condor Senior National High School, Miss Janine T. Silvestre. Sa kahitasan, katawhan may kaalam pagkabuutan, maong hamugaway ang tanan. Candidate number 9, representing Hugpong sa Makugihong Pamilyang Itupin Kadzapa from Dalipi National High School, Ella C. Lauren. Candidate number 10, representing Pundok sa Kabatanunan Kanluranon from Western Masbate Roosevelt High School, Risa Jane Compuesto.
let the showdown begin! There you have them, our candidates for the Kahamugawe Festival Queen 2024. Thank you so much, candidates. You now take your exits. The Municipality of Cauayan and Kahamugawe Festival 2024 would like to thank the following sponsors. Once again, ladies and gentlemen, the highly anticipated finale, the Unity Dance! Lungsod nga bulahan, kining atong ipunan. Usa ka bahanianon, ang ayantang ampingan. Panginabuhi sa tanan, nakatampo sa kauswagan. Kawayan o kawayan, padayon. Kabukiran man o kapatagan, abunda sa tanan. May kahayupan, palayan o kamaisan. Sa ekonomiya, dapuog na tabang, mahalunda ang lungsod ta. Gusto pa kawayan, nagmahal kanimo ang imong katawhan. Tungod sa bahandi, nagasalit ka sa Diyos. Gusto pa kawayan. Ang dagat mo, abunda kaayo. Lobos isda o kinghasong magbuha mo. Ikaw sa kalauran, nakatagaw sa katilingban. Bilang hindi kundi sa tibuok kalibutan. Gusto pa kawayan, nagmahal kanimo ang imong katawhan. Tungod sa bahandi, nagasagit kami sa Diyos. Gusto pa
our Municipal Mayor, Honorable Edgar Bebot Escontor, our Municipal Vice Mayor, Honorable Esther C. Binsol, together with the SB members of the LGU Kawayan. Nagmahal kanimo ang imong katawan. Tungod sa bahalin, nagasagi ka sa Diyos. Gusto pa kawayan. Gusto pa kawayan. Let's give them a big round of applause.